Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Ay, magikas, Toto. Tingog ka ni Toto. Og nagi ka na rin akong lungag. Nanuday sila ining lungag. Tingog ka to ni Toto. Og gikan sa ilaw nining hagdanan nga akong gisubay sa lungag. Wala man matingog sa Toto. Naman sila magkasiya. Nagsigil pa to siya gukod di almo. Toho! Toho! Sa magkapanuki ni hagdanan nga akong gisubay. Maayon to ako masinggit pag-usap si Toto ron ako si matultulan. Aray! Misinggit usap si Toto! Salamat ka misinggit si Toto! O sa may nasunahan? Muna man nagdunay aso! Si Toto! Toto! Tabang. Toto! Gigait ka ng haligi! Nausa man yung magbukton! Akong palalab mo'y nagbuhat ini. Katungal mo? Oo, anday buhi ko. Ako nga paso na akong palalab. Hilom, Toto! Aray! Inahala maayo ka ng samad ni mo. Hain mo na akong palalab. Paghilom, Ragod! Nabuang naman ka! Mabuha kung dili ko makakita sa akong palalab. Mamatay sab ka kung dili ka buhunong ni mong kabuang. Pero I love him. Aray! Ano kisagpa mo ko ni mo? Nasuya ka sa gibati, ha? Nalimot ka nga doon na kay samad. Og dili ka bayot! Buhi ko, apaso na akong palalab. Ayaw maglangas. Kinahala makapalayo na taining dapita. Nakasala ang hari ug ang bruha. Ang ako palalab lagi. Nana, nakatangtang na kasi mong gapos. Palalab. Ayaw paglakaw. Buhi ko. Oh, pamati na ako! Kinahala makabiya na ta dinhi. Layang akong gibati nga niya ta dinhi. Klaro kaayo, nga duri ka talagman nga mahitabo ni palasyo. Akong uyab lagi. Oh, Ha? ang grapa. May grapa nga niya dinhi pareha sa gigunita nitong elmo nga nagwapo na. Ang gwapo. Pakita ko na ko ang gwapo nga Elmo. Ayaw paglakaw. Eh. Imna una ni. Uy, ni Kay. Ayun akong langan na. Kibas hindi rin ako makita na akong palalab. Imna una ni. Baby. Unsa may pamati ni mo si Mulawas ha? To? Peh! Siya man to. Kapait ba to? Peh! To? Sige. Isuka ang tanang nainom ni mo. Isuka. Mahal kong hari, unsay imong gibati? Mahal kong bana? Mahal ko ikaw. Nahibaw ko. Mahal ko ikaw. O lagi, nahibaw ko. O gusto kong mahibaw kung unsa na gibati nimo karon. Mahal ko ikaw. Mahal ko ikaw. Pagkanindot pabation nga mosulti ka, nga mahal ko nimo. Mao ka na ang dugay ko nang gipangandoy, nga mahalon ko nimo. Mahal ko ikaw. Kung mahal ko nimo, kinahanglan ako na ang sundon nimo. Gusto ko og upat. Gusto ko nga kita lang ang muhari di ining kalibutana. Sa kupon nato ang tanang mga gingharian. Sa kupon ang tanang kingharian. Kinahanglang makasabot gid ka nako. Kitang duha ang muhari ni ining maong gingharian. Oh, kita ang muhari sa kingharian.
akong gikaon. Oh! To! Wala maglihok si Toto! To! Toto! To! Tubag ako! To, announce na naman ka! Ngayon wala naman ka maglihok! To! Wala naging maglihok si Toto. Nakuyapan siya. To! To! Ayaw kuyap-kuyap diha! To! Doy! Ilmo. Gusto may nagtabo din niya. Si Madam Bakukang nagyod, ang reyna ining dapita. Oh. Siya na ang magbuot nining maong palasyo. O kita na sad, anhaw din ni. Di man di kagikan. Sa ilaw. Sa lungga ni Madam Bakukang. Sanay mo tangan sa iyang dakong kawa. Gigapos sa kustoto dito kay nabuang siya. Nabayot ang tuntong nga nakainom sa lumay. Unsa? Mao nga ako siya gigapos sa ilaw. To! To, announce naman ka! Okay ra ka? Ako na tabalan niyang pasog mga samad-samad. Gama ng perlas. Ayuha ang samad ni Toto. Ang samad ni Toto. Naayo. Ingon man ang iyang mga paso. Makaayo gina yung mga samad kining perlas. Naunsa man ni Toto. Wala man ni makamata. To! To! O pagit siya makamatngon. Luspad kaayo siya tungod sa pagsuka niya. Mahal kong kapikas. Kinahanglang mangandam ka na sa umaapot nga gubat. Oh, mangandam ako. Unahon ta sa pagsud ang gingharian sa kasadpan. Oh, ang kingharian sa kasadpan. Mao ka na nga kung gustong mahitabo. Kita lang ang maghari ni ining dapita mahal kong hari. Oh, kita ang magari. Sige, mangandam na kita alang sa gubat. Oh, mangandam alang sa gubat. Lakaw na, mahal kong hari. Makiksulti ka na sa imong mga pangus kasundaluhan. Oh, makiksulti ko. Oh, makiksulti ko. Musyong na kita. Pusong na kita. Pusong. Musyong na kami. Ako na ang haod ni Ining Dapita. Oh, niya na si Madam. Oh, ang prinsesa. Ay, mahal nga prinsesa. Unsa naman tayo ni? Bitaw, mahal nga prinsesa Rosa. Unsa na may atong buhaton karon? Ako na ang reyna ni Ining Maong Palasyo. Oh, mahal nga prinsesa. May isulti na ko nimo. Unsya kanya? Naluwas nila ni Nikay ang reyna gikan sa bulkan. Unsya? Si Nikay ang nakasulti na ko niya na. Nakuha na nila ang reyna. Dili! Dili! Sigurado ka sa imong nadungog? Sigurado lagi ko, niya sila si Nikay ug si Toto dinhi. Hain ni sila! Gibiyaan ako si Toto sa ilawom sa palasyo. Sa imong lungga, mahal nga prinsesa. At doon ta siya! Kinahanglan makuha na tong balik ang reyna! Aron akong mapatay! Patyo ni mo ang tinuod nga reyna, Madam. Oh! Ako na ang reyna ni Ining Dapita! Og dili mahimo nga doon na pay lain! Busya! Kinahanglang mamatay si Reyna Santan! Dali! At doon na to si Toto! Toto! To! To! Salamat! Kinahanglan makabiyan na ta din hito. Oh, Nikay. Ay, salamat kinakainumdum na kanako. Ano tang malimot magunin mo? Oh, hala. Nikay, uwan ang sakit-sakit sa kong lawas. To, unsa may gibati nimo karon? Bayot pa ba ka? Oh, ha? Ganahan pa ka ni Almo? Ilmo? Wala, saan ko Nikay? Pagdali niya! Doy, adoy! Dali! To, may nanaog pa doon din eh. Dali, mamiya natin yung dapita. Dili ko makalihok Nikay. Oh,
Unsa? Ngano dili ba ka makalihok? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!